DXDC Radyoman Report. Nagpasalamat ang pipila ka mga Tagumeños o mga nabiktima sa giingong usa sa mga mastermind sa investment scam sa Tagum City human kini nadakpan sa Kapulisan. Pinaagi sa mga personahe sa Amulong Police Station sa Cagayan Valley. Personal nga gihatod gahapon November 28, 2023 sa Tagum City Police Station ang giingong usa sa mga nalambigit kaniadto sa investment scam sa Tagum City. Sa impormasyong gipadala ni Police Lieutenant Colonel Jeffrey Latayada, ang Chief of Police sa Tagum City Police Station sa DXDC RMN Davao, giila ang dinakpan nga mao si Emie Montilla, 38 anyos, o residente sa barangay La Filipina. Sa interview sa DXDC RMN Davao sa usa ka Laarni, iyang gibutyag nga grabe ang pagkabiktima niya og siya niingon nga niabot na gyud ang panahon ni Montilla tungod daghang pangalan, relasyon ug panginabuhian ang naguba. Sa post usab ni Gels Danday, siya niingon nga naagid katapusan ng tanan ug mahatagan na og hustisya ang mga kwarta nga gidagit og mga biktimang nailad ni Montilla. Ana na karon ang dinakpan sa kustriya sa Tagum City Police Station ug moatubang sa kasong estafa nga walay girekomenda nga piyansa. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyoman Ivy Paridot, Tatak, RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.